sa pagkakaroon og nibagsak ang dignidad sa Senado, dili si Peter may nakabagsak. Pagsugod na ng flood control project, flood control scandal, nga lihay kayo ang Senado gipili-pili kinsa imbestigaran kinsa dili, diha nabagsak ang dignidad sa Senado. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ng ubang bahin sa nasod, Senador Jinggoy Estrada gipasakaan na og kasong plunder. Itinuod yun mga kagalaan nga adlaw nga Huwebes, ipasaka na ang plunder case batok ni Jinggoy Estrada. Straight to the point. Og unya ngadto na ni sa Sandigan Bayan human gilambigit sa giingong anomalya sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Ayon ni mga higala nga doon na pagpasaka sa flood control project, pero ang ato ini mga kahigalaan nga og si Jinggoy ray pasaka ag kaso diha. Ang senador mahigala sa majority, ang mga tao mga kahigalaan nga naniid makaingon nga gukod ni, may kalambigitan gyapon ni sumpay gyapon ni mga kahigalaan sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Wa mahuman ang investigation mga kahigalaan sa Senate Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Onya daghan mahigalang na involved ang power of the purse under sa atong constitution di sa lower house of Congress, pero karon wa pagi kongresista bisag usa lang nga gipasaka ag kaso mga higala aron ibalhog sa bilangguan. Straight to the O point. diri ka sa minority group sad mahigala sa Senate, ang 11 ka mga senador wa gitatsa, wa bisag hinapay na lang nila kasamang kay di gyud mabungkag anong mga panahon na. Straight to the Pero ang point. diri sa majority, gipasaka ag kaso si Jinggoy Estrada, pasakaan sa kaso si Robin Padilla, kasong obstruction of justice tungod sa pagtabang matud pa niya ni Ronald Bato de la Rosa nga makagawas diha sa Senado. Straight to the point. Lain pang pasaka ang kaso mga kagalaan si Chis Escudero o si Joel Villanueva. Straight to the point. Iplanuhan sad si Rodante Marcolita nga pasaka ang kaso. Nang kung ilang hutdon o pasaka ang kaso, kinini ang diya sa majority, pwede lang buhaton, pero ang mga tao nagtanaw may galawa na ginimamao. Kagatan ni pagtagad lumontaga mga kagalaan. Ang timing gyud mga higala atol gyud nga nagsingabot na magsugod na hapit ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ang katawhan mahigalang Pilipino dili ni mga bugo, mga bright ni mga kaigalaan nakasabot ni di ni mo ma-underestimate ang ilang knowledge mahigala, ang ilang understanding labot sa mga panghitabo karon niining atong nasod mga sukid tig paminaw. Straight to the Kung point. tuwa kas minority mukuyog ka dito mahigala sa grupo ni Tito Soto, okay ra, walay problema. Ari ka gani kuyog mahigala sa grupo ni Senator Alan Peter Cayetano, hala agwanta ka. Straight to the Ang point. problema ni karon kay mura ka mga senador mga kaigalaan mo agwanta sila ining sakop sa majority, bahala na kinaunsa. So sugot na sa mga higala mga priso. Basta mo balog lang sila sa ilang kaugalingong mga prinsipyo. Straight to the point. Lisod sa ni mahigala na, lahi sa ning ilang mga baruganan. Kuna nga sumpay ining tanan ang gilalisan o katong walkout sa Senado, no? Nanay daghan mga isyu sa ihay pangatarungan, pero akong isimplify din ang isyu ha. Simple ra gitong isyu ha mga kaigalaan. Tugutan ba? Uyon ba mo nga tugutan ang online voting sa usa ka senador kadi makatunga sa hawanan sa Senado. Straight to the Mao point. na siya. Ako nang i-simplify para di ta malibog mga sukit tipo Pinaw kay daghang katarungan, high narratives, kuno hay mga higala, pero usa lagi objective na. Ang objective mahigala sa majority nga pwede nga tugutan because ilan nang kasabot na sila nga mga priso na sila. Mo na klaro-klaro. Sa minority dili kay nakasabot na sila nga mga priso na ang majority, aron di sila ka-appeal sa deliberation o di sa ka-appeal mga higala sa voting kung dunay mga importanteng mga rulings unya along the way sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Ato point. ni tagag-pagtagad ron mga higalas tubad-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga armas ni Senador Ronald Bato de la Rosa dili na mga lisensyado o rehistrado, human gipatuman na ang revocation order alang niini.
Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now point. sa pikas nga bahin mga kagilan, tagantag pagtagad kining mga issues karon nga buntaga kay gahapon mga kagilan ang Office of the Ombudsman has officially filed niining plunder nga kaso o graft charges batok mahigala ni Senator Jinggoy Estrada. Straight to the point. So kadtong gi sulti ni Erwin Tulfo mga higala dito sa Senado nga kinini ang usbon ninyo ang rules kay ang uban dinhi mga priso na. Kato tinuod to, kibaw na sa tanan diha. Dili na singon niya wa. Muna kong ingon, dinhi sa itong programang straight to the point. Dito na ta, din ta magsigig atik-atik pa nga daghan pa kayong liko-liko. Kana iyahay og himog narratives mga higala. Dahil narratives mga higalaan sa minority, dahil narratives mga higala sa majority, iyahay lag himo. Pero ang tinuod na, kana sa tanan nakhibaw na tanan sa sunod nga mga mahitabuan more or less, ang sunod-sunod nga mga panghitabo ngari sa majority mga sukin tigpaminaw. Mao kana nga gi-anticipate na daan sa majority ang ilang mga moves. Pangandam na kanang ilang mga moves. Ang himuon po sa minority, babagan pod kanang maong mga moves. Aron nga ila mahigala gyud nga himuon nga mapiangan og mainutil ang majority. Sila na mo control. Inig magpadayo na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sumpay ning tanan mga higala. Straight to the point. Sumpay ra ning tanan. Because balikon ko, ang magic number is 13 to change leadership in the Senate. Kinahanglan kag 13 ka mga senators. To convict the impeachable official sa impeachment court, kinahanglan kag 16 ka mga senators. Mo na yung mga magic numbers ha. But from time to time, while the impeachment case mahigala magpadayon ka na, mamugunay bantayanan mga kaigsunan, no? Kay, while the impeachment is going on, there are motions that need to be ruled on by the presiding officers from time to time. Na may mga motions na, doon ay mga objections may lang paghihimuon, daghana. Objections mo, himo mahigala og ruling ang presiding officer, mga motions mahigala. So mahitabo niya na ang presiding officer mao mga higalay mo rule. But doon na mga higalay mga objections, mga motions niya from time to time nga gikinahanglan nga they have to divide the house for voting. So, kung mahitabo na, nga mingon, okay, let's divide the house. Pag ingon, let's divide the house, di na kabutar to sa Jinggoy, sila si Jewel, sila si Cheese, of course, kas bato, di na mga higala, sila si Bungo unya, piang-piangan yun ang majority. Mga strategy ni, para ni sumpay ni sa nagsingabot nga impeachment trial ni Sara Duterte. So, kung ang grupo kung doon na divide the house, of course, the group with the superior numbers will win every time nga mo ingon nga, let's divide the house. So karon tuyoon ng piangan kini majority para inig abot mahigala sa impeachment trial na. Along the way, doon ay mga kinahanglan nga rulings nga himuon sa presiding officer or they need to divide the house, pilde pirmi ang majority. So, ang mo kontrolar, ang mo drive mahigala, ang muhatag sa mo set sa direction sa impeachment ang minority na. Straight to the point. Strategy niya, pulos ni mga higalay kwan. Kay ihay maghimog narratives, mingo man mga kaigalaan niya kwan. Usara gyud na. Dinhi sa atong tulumanon sa straight to the point, tagaan ta mo og simplified na dayon. Kadtong pag-walk out nila, kadtong debate ito Martes, usara gyud ang tumong adto. Doon na mga higalay i-introduce si Senator Rodante Marcolita pag-change sa role sa Senate nga pwedeng makabutar ang senador online. Ang tuyo ni Marcolita na
nga kung mga priso na sila, maka-appeal gyapon sila. Ang tuyo sa minority, babagan yun nila. Babagan yun lang. Ano man, di sa gusto nga mga priso sila, maka-appeal gyapon sila, kay dili sa may makakontrol sa impeachment trial. Unya, kay mag-divide the house naman sila itong panahon na, ni-walk out sila dayon para nga mabulabog. Mao na siya nahitabo. Si Subiri mahigala dayon mo ini, di ko ano, siya may nagkamano. Kita ka? Subiring may kuan dayon. Mao na nga ang backlash ni Subiri karon sa Mindanao area, medyo naigo gyud sa dekin. Siya may nagsinasinyas dayon nga walk out, walk out. So, mao ni ang hitabo. Kanang mga katarungan nga kinahanglan man gud mo introduce kag motion kailang one day before the kuan na mayon ang minority ngupos may si Senator Marcolita dili ni bag-o nga motion, daan na ni nga motion. Kana pulos na sa mahigala mga pasikot-sikot na lang na makagalaan sa mga narrative, sa mga katarungan para nindot paminaw sa publiko. Pero ang simple kayo, muna ako nang i-simplify dili sa atong tulumanon straight to the point. Gusto mo kasabot mo dayon nga kuno anay sige liko-liko mahigala nga kunuhay man na ihay katarungan. Wala usara gyud. Uyon ka ba nga makabutar ang usa ka senador? Uyon ka ba nga maka-appeal sa session ang usa ka senador bisag wa siya diha sa hawanan sa Senado? Mao ra gyud na. Because they already anticipate nga mauni ang sunod nga mga mahitabo. O karon natuman na. Katong giyaw-yaw ni Erwin Tulfo mahigala nga pasakaan nagkaso, ipapriso ginaling diya sa majority. So gahapon, plunder case, gipasaka na mahigala sa ombudsman officially. Filed mga higala na ngadto sa Sandigan Bayan against Jingo Estrada. Isunod na niya si Cheese, isunod na mahigala si Joel. Mao ni ang mga mahitabo mahigala. Ipadayon na itong duman lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Na atong balik-balikan mga sukit ti paminaw. Mao gyud no, usaray tuyo gyud na. Para karon mga kaigalaan, ang ombudsman ni file na og kaso kagahapon ngadto na sa Sandigang Bayan o pinaagi mahigala ni Assistant Ombudsman Miko Clavano. Mao ni file sa charges against Estrada ngadto na mahigala sa Sandigan og mao na kini ang gisulti ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga mao na ni ang ilang kwan pagahimuon. So kining mga minority ug majority kay bawo na ni mahigala sa game plan ana. Di man na sa mga inosente di ay kananaang ang mga tao malagi puyo kining uban indakin. Kini ato ditsuhayn lang ning istorya. Kay bawo na ang minority unsay game plan, kay bawo na pod ang majority. Sumuna nga iyahay sa himog strategy unsaon tani. Nunya kining maong kaso batok ni Jingoy Estrada matod pa ni Assistant Ombudsman Miko Clavano wala kini gi-recommend nga bail tungod kay plunder kini. Straight to the point. So kita mo ang okay naman na pasakag kaso Jingoy pero hindi kay klaro i-appeal po tato mahigalang uban. Tarawa sunod mahigala pulos si mahulot ning sa majority ini nga mga senators. Muna kong giingon mahigala nga kining kapalaran ni Sara Duterte o makalusot siya ni ining maong impeachment gihapon niya makadagan siya pagka-presidente by 2028. Tanan man gyud mahigala gihimo batok niya. Makadagan nga ni sa kay kaingon nga distant gyud siya diha. Straight to the Para point. iya gina. Kung makalusot siya ng impeachment mahigalawa naman. Muna nga maningkamot gyud sila nga di kay kalusot. Dili mga higala makalusot aron di kadagan. Mao ni mahigalay kwan. Duhaman ang penalty mahigala nga dagko ni ining maong impeachment. Una, removal from office. Ikaduha, perpetual disqualification from holding public office. So ari sa ikaduha mahigala kay kanang removal from office dili naman na material para nila kay vice president naman na mga sukid ti paminaw. Wa naman na mahigala kumuto naon. Nidagan man ang gobyerno mahigalagwa ang vice president tungod kay sama raman siya sa spare tire karon. Wa man siya mahigala deep in unta sa secretary yan man ang gipambuhian mga sukid ti paminaw. So practically wa kay angay i-remove sa office.
ang ilang gukod ani nga dili makadagan by 2028. Kini kuan gini sa strategy gini sa eleksyon may gala pamintaha nga strategy. Isama may galang Romualdez ba indekin nga pagdagan ito sa Leyte, pag sulbol gyud mo daog siya, di pa disqualify gini ang kontra. Wagi kumpiyansa, no? Wagi kumpiyansa. Naman say kontra dito nya kinsa may mudagan-dagan kag tuwa ka sa Leyte may gala first district kontra kag Romualdez, labaw pa kag nimbangga ka dito og pader. Pero aron gyud pag siguro basi di siguro katuog sa Martin may galangan do nagisay kontra. Oroy matimingan. Gi pa disqualify gyud niya. Himuan kaso mga kailan o bideclare ang kumilik disqualified. Awa na say kontra sigurado nang daog. Sa mo ni mga higala nga paningkamutan gyud kutob sa mahimo, tanan gyud ginahimo. Aron mga kagalaan nga dili makaparticipate si Sara Duterte by 2028. Now, si Jinggoy inig napasaka naman sa ombudsman nga to sa Sandigan Bayan. Anytime pag-evaluate sa Sandigan Bayan anytime sukad na pasaka anytime today or moving forward pila lang ka adlaw depende na sa Sandigan Bayan kung kano sa asa mo pagawas og warrant of arrest. So mo ni mga higalay mahitabo, no? Depende na makikilan sa Sandigan Bayan. Inigawas mahigala sa warrant of arrest ini dakupon si Jinggoy mahigala bisan pa og pending pa ang iyang kaso. Tungod kay ang rules on criminal procedure, once mo gawas ang warrant of arrest, dakupon si Jinggoy mga kagalaan mapriso siya kay non-bailable kini. So mo file sa motion for bail ani, debatihunon pas korte na. Motion for bail on the ground that the evidence of the prosecution is not so strong. But while naa kay motion, mapriso ka. So, tanaw na ko, si Jinggoy Mahigala, mo giuna, napay mga musunod, ani. Mogawas ang warrant of arrest, ani, anytime. So, mag-impeachment trial, wa si Jinggoy sa hawanan Mahigala sa Senado. Mo na gusto mga kagilaan sa majority nga bisag wa diha ang ilang mga senador kay kasabot sila basig santanan ipapriso, at least makaparticipate gyapon sila. Mo na ilang gusto nga usbon ang rules. Ang sa minority pod ilang gusto nga di gyud usbon ang rules. Tuyo anak mahigala nga di gyud maka-appeal pod sila mga priso na mo okay na kami na bahala diri ha. Ato ni pagtagad mga kaigalaan. Mo ni ang mga klaro gyud nga mga hinungdan. Kanang uban na pulos na mga higala na mga narratives, ihay lagi mo mahigala para nindot paminaw sa publiko, pindi lang kung asa kadapig, baanto ka mo tuo. Pero ari ka mahigala sa mga objectives, mga higala nga paghisgot-hisgot, ana, kini ato klaro gini, nga, mao ni ang tumong mahigala sa majority, mao ni ang tumong sa minority. But ang ato mahigalang opinion, ato ipaklaro ha, kining Senate rules, magod, karaan magod nga Senate rules, wa pa mausong internet, kini adto mo na ang Senate rules, hindi muna nga karon angay matarong na nga hatagan mahigala nilag discussion debate dito mahigala sa Senado og unsa ilang buhaton ani angay ba ning iusab o di ba wa man mga kailan kani walk out mahinoon di na bulabog mga sukitig paminaw pero kinsa may ni sinyas kito walk out si Subiri mahigala mo na nga subiri mo ini sinyas ato ning isgutag tiwas mga kailan pero dili pa ato sa i-check si kasaman Jen DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, salamat Jane Gallardo sa imong report. Ang ato pagpadayon may galas tong isgutanan unya taos tong pagbalik. Atong padayon ng pag-isgot ning online mahigala. Mao ni ang actually dakong debatihanan mga higala sa Senado ron, no? Uyon ba or dili sa online nga voting sa usa ka senador? Ato ning pagtagad kay kini mo Senate rules mga kaigalan karaan mo ni wa pa mausong internet ba. So panahon na nga karon na internet ilang debatihan kung ato bang tugutan o dili ba. Mao gyud na kay ang ubang kanasuran mahigala okay naman sila ang mga companies karon mga sukid di paminaw. Mag-meeting mga kaigalaan online naman. Mismong klase diha na misikat kining online mahigala nga mga hisgutanan atol sa COVID. So kung dunay higayon nga maka physically present yung kas meeting, mas maayo. Pero, for valid reason,
nga mo appeal kag meeting nga online mo ni gipanggamit sa mga companies labi ng mga global nga mga companies mga higala kay di man na pwede nga ang imong mga leaders mga imong mga officers from other countries imo i-gather usa pa mo mga meeting ug doon na mo mga monthly meeting or quarterly meeting himuon na ninyo pinaagi sa Zoom pinaagi mahigala sa Messenger or unsay mga pamaagi diha mo na atong isgutan rong taud-taod mga sukid paminaw kay medyo doon na ni kausaban ba because sa mga sirkumstansya tungod sa kabaguhan sa panahon mo ni ang nitabo so kining karaan kaayo nga Senate rules angay na ba ning usbon pahaom sa panahon or dili mo ni simple ra ni nga pangutana mo ni gidebatihan may gala pero doon na mo mga implications ani nga kung mausab ni advantage man sa majority mo na mo babag po ang minority nga dili usbon bahala mo kinaraan ta kay ilang gusto nga dili maka-appeal ang mga senador nga mga priso nga makabuto mga higalaon niya maka-participate sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte kana maoy laktod nga pag-istorya mo ganit tumong sumpay ng tanan mga higalaga kanit-kanit ning maong isyu mo na nga ato ni tagag pagtagad sa ato pagbalik mga higala standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon pero mobalik ta makagilaan sa atong dugang pa mga diskusyon. Standby. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, arita mahigala tong balikan atong mga issues karong nga buntaga mga kaigsunan. Balik ta mahigala sa Senado kay tuad dito nakatutok ang mga mata sa mga tao ron. Ang atong Senate of the Philippines, mga sukintig paminaw, purbida. Ang uban makaingon only in the Philippines. Yagi talaga to katawa mahigala kompleto Ricados ang ato mahigala mga panghitabo sa politika. Sa Senado mga kagalaan dunay purely politika. Doon na mahigalay love triangle ni Robin Padilla, ni Kiko Pangilinan, kay Pulos mahigala doon ay kaagi ni Sharon Cunita. Doon na po'y dinaganay pinagi ni Senator Ronald Bato de la Rosa. O ang latest mahigala doon na po'y in a national television makikilaan nakasulti nga nahigugma. Higugma bitaw day. Ginan bitaw si Pia Cayetano nga gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Kilig-kilig moments, kompleto mahigala og sa pelikula pa ni mga kaigalaan mo, kuan mo click ning maong pelikula day og himuan ni teleserye or himuan ni og movie, mo click ni mga kaigalaan ha. Kay kompleto Ricados man, gisagul-sagulan man tanan ki, ha. Pareha ba to sa kanang story bitaw sa World War II indekin? Itong World War II story, gira mo gito. Iyang butangan og love story para mare mo attract sa mga kigalaan. Kaya doon na may iban nga ganahan tan og gira. Yang uban pa may gala ganahan tan og love story. So kadto mga lalaki gusto gira kay ganahan tan-aw. Katuto ang World War II. Ang kadto pang uban may gala mga babae nga mahilig kayo sa kini ang love story mo tan-aw gyapon. Mamaura sa to may gala Titanic, kinabdo mo sa Titanic, ang Titanic mga kaigalan tinuod nga panghitabo doon ay barko day. Nga nalunod. Og imo nang i-present mga kaigalaan nga nalunod nga barko. Boy no daghay mga interest ana. Pero ang uban na naman buringan man sad. Pero present nila mahigala nga tuwa si Jack o tuwa si Rose mahigala nagkahinigugmaay dito sa barko. Katong sa World War II nga story day, kwanto day ito sa Pearl Harbor, no? Pearl Harbor to nga ang title to movie pero kini ang naghisgo to sa World War II. Katong bitong gubat mahigala sa Amerika o Japan, nagkunbuya mahigala Japan o Germany at the time. O imo tong i-present niya labi na history mahigala. Ang uban mahilig og history, mahilig og gira, da maganahan. Pero ang katong mga babae uban nga di lami love story. So gibutangan insertan yung love story gyud ang dating. So dubling igo kasamang kay. Mao sa tong Titanic. Ang Titanic mga kaigalaan og imong i-present na barko na lunod ang barko day. Boy no ganahan ka mo tan-aw naon sa hitabo pero mero boring gamay ba. Para why boring? Butangan dito nga do na mahigalay babae nga kato ngan lag Rose
nga diin na kaslunon na siya mga kagalaan. Unya wa say ganang mo pagkasalbot na sa mo ambak sa barko. Og didto mahigala nagdupa-dupa na sa barko kay mo ambak og didto na anghilan siya ni Jack. Kadihang naanghilan siya ni Jack kasama kay didto na Jackan ginoon siya. Kana na ang imo tong i-present as documentary presentation nga mao ning katong Titanic, di dakong barko nalunod ni ana. Medyo boring ba? Ay kanang uban bitaw ganahan mo tan-aw documentary inday ken kami sa una sa atong estudyante pa ta Mascom, kami Divcom, himo may documentary ana medyo boring ba? Pero movie na gani sa gulan mo documentary movie na butangan nimo insertan nimo mga kuan kay. Oh, as kang ilngiga. Unya milabaw itong katong kang sa Titanic, murag dako bang istorya sa love story nga equivalent sa love story, doon na po siya kada na ang gisagol tanan ba? Ang action, ang love story na di perfect na paghimo na dako ang kita tong Titanic na patingil ngiga itong paghimo kay kuman kini ni ang kompleto Ricardo's man no? Daghay niya nananaw niya itong maong salida mahigala. So, gisagol tanan na history, na documentary, gibutang ag love story, dito nas love story yun kay, ha? Eskisos min niya bitang tanaw niya Titanic, ana? Di man, more on sa katutuang sa history. Dito man sa tanaw yun nga, si Rose, gidrawing na ni Jack. Ato ni agi kato katawa mahigala. Mao sa ning atong Senate of the Philippines for Porbida. Kompleto Ricardo's man himuan ni mga higalag kini ni ang kwan. Himuan ni movie mahigala murag mo salir ni. Kay di ang mga higalay ginukdanay ni Bato os taga NBI, di ay away sa politika, init mga kagilan ni walk out. Pero luyo anang tanan di apon mahigala love triangle ni Robin Padilla, Kiko Pangilinan, butangan pa mahigala ni Lito Lapid o ni Pia Cayetano nga on national television nakaingon gyud mahigala si Lito Lapid nga gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Askang alegriha mga sukitig paminaw. Na ato ning balikan ron mga kagalaan. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, salamat Jane Gallardo sa imong report. O niya arita may galas tunduga mga isgutanan karon mga kagalaan. O arita tumalikan may gala ang Senado sa Pilipinas. Kaysa ako nang giingon mahigala kompleto Ricardo's man apil ang love story. Pero ang pangutanang dako ako ning gipa do na gani ko gi kuanan pangutana sa ato mga higalang kini ni ang matawag nato mga higalang FB page no sa akong FB page may gala Attorney Rufil Fernandez Banyok nga naay blue check ako ning gipapulusuhan gamay sa ato mga followers kung kinsa may nakadaot sa inyong tan-aw kinsa may nakadaot sa dungog sa Senado kay maingon man ang integridad sa Senado na daot mga higala gumikan sa pikas nga grupo o pikas nga grupo. Iyahay ang narratives mga kaigalaan, no? Sa iyahay nga narratives akong gipapulusuhan sab sa ato mga followers kung kinsa man para ninyo kinsa may nakadaot ang minority ba or ang majority. Mo ning atong gipapulusuhan. At isgutan na to taon ha, malamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, ato tagag pagtagad mga kaigalaan ni ining hitabo aron. Okay, now kini ni ang grabe man gyud ang tag of war dire sa Senado. Karong Lunes na pod, another na pod ni inday kinunsay mahitabo sa Lunes pohon. No? Matag simana na lang yun Niglunes po noon sa makuha na ka ang liderato ni Senator Alan Peter Cayetano. Mapulihan na ka siya. Kay isig binirahay man nun. Ang mga senador dili sa minority o mga senador dili sa majority.
ang majority gipanguluhan karon ni Senator Alan Peter Cayetano ug ang minority gipanguluhan karon ni Senador Tito Soto. Isig binirahay ni ron. Niya gahapon gipasakaan nagkaso formally si Senator Jinggoy Estrada, plunder ni nga kaso, malagmit mabalik ni bilangguan si Jinggoy. Another kini mahigala nga makahatag og paghulga sa grupos majority. Kaya naman sa mga gipabati-bati inday nga kini naagi mga preso pero na naman gyud ta kuno way out unta. Doon na naman ta kuno mapangitaan naman ta kuno pamaagi ki. Apan kining mao mga senador hugot na sa ilang baruganan, bahalag mga preso inana. So, delikado masod sa bilangguan, kini si Jinggoy kumugawas ang warrant of arrest gikan sa Sandigan Bayan kay wa ra bay gi-recommend nga bail. So, no bail recommended. Ang mahitabo ini presos Jinggoy. Hinuon nakasuway naman ni ka presos Jinggoy sa una. To na naguna-una nas Bong Revilla. Pero kasi Bong Revilla dili man sa incumbent senator karon. So, immaterial ang iyang buto. Kaya di man sa mag-appeal. Ang doon nagi material kayo ron, si Jinggoy, nga ilang ipapriso. So karon iyahay mga higala og binirahay, karong Lunes na pudpuhon, unsa man mailog na nila ang leadership ni Senator Alan Peter Cayetano. Kung ilang ilugon, kinahanglan sa 13 votes. Kinahanglan sa mubira og duha. Gikan mahigala sa majority. Kinsa kay ilang mabira kung makabira magaling. Kay moingon ang majority, sige lang, hawak kamay na ta, dihin na ta magkwan, padayon na ta diri. Malagmit nga lisod na ginang birahon, no? Pero wata kasabot ha, ug doon nagiuban mahigala nga di makagwanta sa pressure nga madama nga kagalaan. Gahapon Jinggoy magi pa sa kaso, sunod si Chase o si Joel depende og mo negotiate. Kay mao man ang giingon mahigala, so pasabutan ang paingon nga mga preso pero doon ay way out ra, ha? O muhugot yun sila mubarog sa majority mga magahi yun mo o mga preso di kabira og duha magpabilin sa majority pero majority sila gihapon ang grupo ni Alan Peter Cayetano wa na diha nila mga membro day inig voting problema sila alkansi sila sa mga rulings nga himuon every time when the Senate decides mga higala nga ilang i-divide ang House malanganin sila. Mo ni ang tuyo sa nahitabo na itong Martes nga nag-walk out ang mga senador. Nya ang pikas mahigala ang minority majority iyahay og himog narratives. Moingon mahigalang minority nadaot ang integrity sa Senado, nadaot ang dungog sa Senado gumikan sa majority. Moingon po majority mahigalang nadaot ang dungog sa Senado, nadaot ang integridad ang nakadaot ang minority. Straight to the point. Maingon po mahigalang minority kadtong nahitabo sa Senado nga naa si Bato na daot kunong integridad sa Senado ngano kunong gitaguan mahigala ang kriminal nga mao si Bato kay tan-aw na mahigalang Bato doon na warrant of arrest gikan sa ICC but ang tan-aw pod mahigala sa majority dili pa na sa epektibo kay kini ni ang wa pa may ruling sa main case gani ang Supreme Court hantod karon so lain-lain mahigalag narratives. So iyahay pamasangil kinsa kunoy nakadaot sa dungog sa Senado. Mana ako mismo sa atong FB page. Naghimo tag pulso ay kani. Ako gipapulsuhan. Katong uban nakakuha na mo sa akong pulso. Gipapulsuhan ko lang ni. Gitan-aw nako. Haman to number ugan. Napay to pila na kabuk ang comments ani nimso. Naman to nims. Katong akong gikuan nimo pila to ka comments. Murag na ato. Pero mga 6,000 to ka 6,000 ka comments tanan. So atong gipa check mahigala mostly sa mga comments mahigala kung ikaw ang pasultion kinsay nakadaot sa dungog sa Senado mo ni akong gipapulso sa ato mahigala ang kuan kini ni ang FB page no kung ikaw ang pasultion kinsa nakadaot sa dungog sa Senado sige ipakita ko na to names kana names okay kung ikaw ang pasultion kinsay nakadaot sa dungog sa Senado ang grupo sa minority open parenthesis, 13 close parenthesis, ni Senator Alan Peter Cayetano or ang grupo sa minority, no? Ni Senator Tito Soto. Mo na itong question. Kinsay nakadaot sa dungog sa Senado, ang grupo sa majority or ang grupo sa minority? Ha?
Pag-post na ko ni daghan na yung mga nag-comments, akong gibasa mga higala, daghan yun ang niingon nga ang nakadaot, kinig yung minority. Iyahay man sa pamasangil mahigala. Moingon man grupo ni Tito Soto, ang nakadaot ngano nga senado ron nadaot nga atong rating, gumikan ninyo, majority, gumikan sa leadership ni Alan Peter Cayetano. Tubag pod mahigala ang grupo ng Alan Peter Cayetano, ang nakadaot sa dungog sa senado ang grupo sa minority pinanguluhan nimo Tito Soto. Sa atong gipangutanas tong pulso, daghan gyud kayo miingon nga ang nakadaot ang minority gyud ay. Sa akong pulso diri sa atong FB page sa Attorney Rufil Fernandez Banyok nga FB page, no? Murag pusot-pusot gyud ang kuan nila nga nakadaot gyud kini yung 11 kabo, kini kamo gyud Tito Soto, kamo gyud nakadaot. Straight to the Mao point. ilang sulti may gala sa mga tao nga ni apil sa tong pulso. Pero sige lang, ato ni hatagag dugang paghisgot ng taon-taon mahigala, standby human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the So point. karon iyahay og himog narratives. Maingon ang minority ang nakadaot ang majority. Maingon po ang majority ang nakadaot ang minority. So gusto nang pulihan og Senate President karon gong tuiga o karon nga administrasyon ni BBM ikapilang puli-puli ron og Senate President. Pagsugod sa iyang administrasyon si Mig Subiri gipulihan ni Chis Escudero, si Chis Escudero gikuditasan gipulihan Tito Soto. Si Tito Soto gikudita po gipulihan ni Alan Peter Cayetano. Si Alan Peter Cayetano gusto na po nila manghigalang pulihan. Yung si Peter nga wa na gyud kini bang power mahigala mo tan-aw ug unsay kalakip pagmaneuver tungod ni sumpay ni sa impeachment gihapon ni Vice President Sara Duterte. Ay sagod may imong hukman si Alan Peter Cayetano nga Senate President, maayo ba sa performance o dili kanang adlaw nga gihimo sang Senate President, gusto na sa pulihan dayon day. So mo na iyang speech mahigala atong milabayng Lunes atong balikan gamay ha katong iyang pagbarog dito sa plenary mahigala atong adlaw Lunes. Okay, atong balikan dong. Kani Alan Peter Cayetano nga iyang mga privilege speech mahigala dito sa hawanan sa Senado. Okay? Atong balikan lang kadali. The Senate President. Good afternoon, Madam Chair, Madam Senate President, dear colleagues. Let me start with a biblical principle. Kung anong ating itatanim, yan ang ating aanihin. Baliktarin po natin. Ito po ang ating inaani ngayon. So, balikan natin ano ba ang ating tinanim. So, allow me to put on record 3 topics. First, ano ba ang karapatan at responsibilidad ng bawat senador? Number 2, when we talk about the dignity ng Senate at yung kasagsagan, kailan ba nag-umpisa yon? And pangatlo, na tingin kong pinaka-importante, ano ba priorities natin and how do we move forward? So, dun muna tayo sa ano ba ang karapatan at responsibilidad ng bawat senador. Okay, pause. Gusto ko pong Nindot ha, ang iyan ng gikuan ang iyang speech, may galahan ay kayo ha. Tulo ka mga topics. Atong gibalikan ni tulo. Una, unsa man gyud trabaho? Unsa may karapatan o responsibilidad sa usa ka senador? Unay unang punto, unang topic na. Ikaduha, unsa man day nakaingon gyud nga ang dignity sa Senate na daot? Kano sa man na daot diay? Karon ni na daot o kaniadto pa na daot na? Karon ni nadaot sa leadership ni Alan Peter Cayetano or nadaot na daan sa leadership palandaan ni Tito Soto. Mo ni ang gidiscuss. Ikatulo, unsa bay priorities din nato karon? Okay, proceed kasamang names. sabihin sa sarili ko at sa bawat membro ng Senado na hawak mo yung beat. Mga senador, hawak natin ang beat. Ano po ibig sabihin? Hawak natin ang mic, lalo sa mga panahon na to. Kahit sino po sa atin ang magsalita ay news sa panahon na ito. So kung pipiliin natin ay pag-usapan ay edukasyon, katulad ng sinabi ni Senator Bam sa kanyang vlog, yun po ay mapupunta sa record. Kung pag-uusapan natin agriculture, agricultural smuggling,
problema sa taniman ngayon, problema sa fertilizer. Pag pinag-usapan po natin yung 7% inflation, pag-usapan natin ilan araw pa ba meron tayong gasolina. At yung po ba ay katulad nung the last 60 days na dagdag ng dagdag o panipis na po ba ang supply worldwide? Pag pinag-usapan natin, fiscal space po natin at dolyar sa peso, hawak po natin ang bit eh. Tayo po ang pwedeng magdikta kung anong pag-uusapan. Pero tignan po natin yung interview since May 11. Dalawa lang naman eh. Paano palitan muli si Alan Cayetano? At pangalawa, bakit bumaksak ang dignidad ng ating Senado? Okay. I'm talking in general ha. Pa-isa-isa po. Okay, pause dong. Nindot ang kanang ko ni Peter day. Hanay ba? Hanay no? Ingon sa tulo ka topics akong isulti ron. Una, unsa man gid responsibilidad sa usa ka senador? Unsa may karapatan? Ikaduha, unsa man ning dignidad sa Senado? Kanus ama din ni bagsak ang dignidad sa Senado karon ba ni og wa pa ko mo president daan ang bagsak. Ikatulo mahigala nga topic unsa may itong priorities. So pag yun kay tanong hawak natin ang bit. Nyabot pasabot na naan nimo kay ang senador mga higala karon. Ikaw mo ang Senate may nag-trend karon. So kung imong ipalabi unsa itong hisgutan nun, unsa itong priority karon, mo na sundon sa balita. Pero matod pang Alan Peter Cayetano Migala, Senator Alan Peter Cayetano, mas duha lang kabuok ang narratives nga mao gipa gihatagag priority. Unsaon pagtangtang ni Alan Peter Cayetano og nganong niubos ang dignidad sa Senado. Imbis kay lain mahigala nga mga hisgutanan moving forward because naatay bag-ong Senate President, pero ang gihimo mga higalang prioridad nga mga topics mao nga unsaon pagtangtang ang Senate President. So wala pa mahigala makabuylo, wala pa mga higala premature pa kayo nga imong mahukman og maayo ba sa performance o dili, kay mo pa may paglingkod ni Endekin. Ha? Batungod mahigala sa power struggle diha sa Senate. Dunay kakulian karon pa ni mahitabo Senado nga porbida grabiha. Dunay kudita mga kagalaan taud-taud kuan. So kanunay ginahamok mahigala ang leadership gumika ni sumpay magud ani mahigala ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the So point. ating padayon mahigala Senator Alan Peter Cayetano. Proceed dong. Sa salita tungkol sa inflation, kanina lang po si Senator Raffy Tulfo ay sinabi nga niya na dapat yung mga importante sa ating bayan. Pero eto pong Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ang pinag-uusapan po yung 13-11. Pinag-uusapan fireworks. Pinag-uusapan papalitan. I'm at your service and I am at your disposal. Show me 13 hands or 13 signatures. I will even administer your oath if you want to. Ano po ang nasabi po last week? Bumaksak daw po ang Senado. And alam niyo po, kasundo ko si Senator Win. Okay, pause. I wasn't Pause ha. So ikaron Alan Peter Cayetano ha, kanunay man ninyo nga hunahunaon nga ilisan si Alan Peter Cayetano. Ingon siya, og namoy number, show me the number. Kung namoy 13, okay. Kamoy mo majority, okay. In fact, ako pa may mo administer sa inyong oath. O kinsay sunod nga Senate President, si Alan Peter, ingon siya kung gusto nimo ako mo administer. So muna nga karon binirahay gyud ni o kinsay makakuha may galas majority. So muna ilang giplanuhan nga kung panalitan makuha ang majority, ang minority karon sa Senate makabilas ra duha na sila na po majority, ilang ibutang si Win Gatchalian nga mao mahigalay ilang Senate President. Pero sa akong punto magod, panalitan lang makuha nila, ang sa ako lang ha, kini ako, objective lang ta nga komentary ha. Once makuha nila, panalitan lang, kay grabe, mangyong pressure sa majority ron. Pwede man sila nga hugot sila karon. Damor mahigala nga pressure ron, damor nga maghugot. Pero pwede sad nga doon ay mabira. Once doon ay mabira, para nako lang, objective lang ko, dili kay ko uyon ni Win Gatchalian day. Nga mo ilang himuon. Why? Because na mo impeachment lagi. Nga ang Senate, nag-convene as impeachment court. So para nako, ako suggestion lang, sila na mahigala mo oy majority, panalitan kung mahitabo na, ako suggestion si Kiko na lang.
Mao himuong presiding officer, mao himuong Senate President para sa may mo preside inig impeachment. Kay kinahanglan tag lawyer mahigala nga maoy molingkod isip Senate President karon nga naay impeachment trial. Why? Kurti na magunigod. Daghang mga technicalities, daghang mahigalang mga rulings nga himuon sa presiding officers, mga questions, objections ug uban pa medyo maalanganin kung dili abogado ang molingkod. In fact, sa korte mahigala di magani ka madawat og huwis ug wa gani ka mahimong practicing lawyer gyud. Bisa pag lawyer na gani ka, kinahanglan na requirements mahigala nga at least naka-practice gyud ka sa imong profession. So akong suggestion, objective lang ko, kung makuha gani ang liderato sa minorities na pa mahimong majority, suggest si Kiko na ibutang. Alang sa impeachment. Kini ato klaro-klaro lang ba? Inighuman sa impeachment pwede na si Win Gatchalian. Sa pagkakaroon mahigala medyo dili kay ko tapabor kay doon na mo mga objections, doon na mga rulings kay kinahanglan unya ang imong background sa jurisprudence importante kayo. Wa ko ingon nga nakaminos kung Win Gatchalian ha. Mayon na si Win Gatchalian okay ra na siya. In fact, maari man na sa tong si Biana nag-interview man ta na diri mo bisita man ako na diri. Pero karon man gud nga doon na mahigala impeachment. Kung kinahanglan tawag lawyer nga moy mo lingkod isip presiding officer kay hinumdo mo impeachment mahigalang irap si David gyud may nilingkod Supreme Court Chief Justice because nama as constitution kung ang president may under impeachment. Sunod ang kang impeachment mahigala ni Corona kinsa may Senate President timing kayo si Senate President Juan Ponce Enrile. So klaro kay na sakto mga background ba. So karon kini si Alan Peter Cayetano sakto na ni. Pero kung ilang yung pulihan para nakuha kini si Cayetano perfect ni nga maoy mo daron day. Labi na nga doon na impeachment trial pero ang minority magod gusto magod sila kanunay magod nga gi tira gyud ang majority. Delikado og anytime delikado og dunay mo give up nila. Although pagkakaroon mo di pa nimo makita. Kay murag ang uban mosugot naman sige okay papriso mi. Basta dili mi mo kuan di mo sibog sa among prinsipyo bisag sa inyong offer mo ni among baruganan. Inana man ang uban. Pero wa ta kasabot sa uban ha. Ang ako lang ani kung moabot ang panahon nga mailog nila mas mayo og Kiko nila ibutang. Aron niya inig objection gud ana mahigala mo kuan maguka leading question misleading do na mahigalay assuming a fact not in evidence nga mga kuan ba inig tan-aw nako kini mga abogadong sala gipresume na sa nakuha nga mga laki ni o ta kaila ni kay dito man sa Manila mga kilala kun ilan as Furton kay Furton usa na sa mga lawyers kadto pod ni Irap. So kini ni ang gipresume na to so kung mahitabo ana every question malagmit dunay mga objections ba. So lisod kayo kung si Win Gatchalian may mulingkod ni anang puntuha para nako lang. So kung ugaling mailog ang leadership karong Lunes posible mahigala kay kanunay man gihamok ni Cayetano unya kisa ba mahigalay ang ubang senador unless isog gyud 13 ha mo nang ginganlan sa Brave 13 Malacañang ko imong kontra. Di ko basta-basta na day. Ikaw kung di ko kasunod-sunuran sa Malacañang. Hindi na basta-basta. Why problema to mahigalang? Wa may risgo. O ganito ka sa minority, okay ra ka. Safety ka. O ganito ka sa majority, kuya-kuya man. Malagmit pa pwede ka mo, papriso mong tanan diha. Pero hugop din sila, bahalag man kinaon sa kuyog kita diri. Di gid mailog ang leadership. So mo nga hitabo ang mga sukit paminaw. So kinsay nakadaot ko no? Mo ingon si Peter Cayetano, kung doon na mo yung number, show me the number, okay man ko. Ako pa mo administer sa oath. So ato padayon mga kagilaan ang pamahayag ni Alan Peter Cayetano. Joking, I was making him smile, but I would vote for him. Pero sabi niya kanina, ibalik ang dignidad ng Senado. Okay, I'll take it with good faith. Ang problema, Senator Win, yan ang narrative ng minority eh. Na simula nung Mayo 11, bumaksak. Sinabi ni Senator Ping, may I allow, and correct me Senator Ping kung mali, sabi niyo yung biruan ngayon, mas mabango pa yung House kaso sa Senate at usually kasi mas mataas ang Senate. I will take exception to that. Why? Because the Pulse Asia, if I'm not mistaken, in December 2019, when I was Speaker and Senator Soto was Senate President, the Senate was 66% and the House was 66%. When I was Speaker, pareho lang po ang trust rating, ang performance rating ng House at saka ng Senado.
Bumaksak po ang Senado nung nagsimula po yung flood control. Dahil po, ilan ang binanggit sa minority. Pero ilang beses po sinasabi ng minority, bakit ganon? Kapag ka minority, may insertion daw. Okay, pause. Pagka So giklaro ni Alan Peter Cayetano nga ang biruan kuno karon, ang komedya karon, si Lacson mahigala ingon nga masumot pa kuno ang lower house kaysa Senate sa pagkakaron. Ang si Cayetano dili na kaysa siya maoy Speaker of the House, pareha og score ang House o ang Senate. Sa pagkakaron og nibagsak ang dignidad sa Senado, dili si Peter may nakabagsak. Pagsugod na ng flood control project, flood control scandal, nga lihay kayo ang Senado gipili-pili kinsa imbestigaran kinsa dili, diha nabagsak ang dignidad sa Senado. Straight to the point. Mo ni ang pamahayag ni Alan Peter Cayetano. Okay, proceed Dadong Nims. minority amendment. Una, napakaraming ghost, tapos konti na lang. Tapos si Senator Jinggoy, ganito daw in-insert, tapos nung sinupina ng ombudsman, ang LBRO, yung pong may hawak ng dokumento, wala naman pala. I won't go into that because I do respect the hard work that every single senator, may it be Senator Marcoleta, may it be Senator Erwin Tulfo, or our chairman, Senator Lacson. I respect the work. I disagree on many things, but I do not criticize. Did I say bumaksak dahil sayo? Wala po. Kasi hawak natin ang bit eh. Sasabihin nyo po, yes, but 24 tayo, yes. Pero kung 11 sa atin ang sinasabi, ang problema ay si Cayetano, palitan yan, at 13 naman tayo na nagsasabing con-as yan, at impeachment yan, etc. yan, edi 24 na tayo na yun ang pinapakinggan ng tao. Hindi inflation, hindi yung ekonomiya, hindi yung teenage pregnancy, hindi yung tumataas na bilang ng mga may AIDS, hindi yung problema sa PhilHealth, hindi po nakawalan ng flu vaccine ng ating DOH. Napakarami pong issue. Mr. President, bakit po ba na yung linggo ng May 11 ay naging napaka-masalimuot para sa atin? At yun po ay naging bullseye para sa marami. First of all, hindi po nanggaling sa bagong majority na kapag ka nag-take over etong majority na to, ay i-dismiss po ang impeachment. I-delay ang impeachment. Magiging partial ang impeachment. Kailan po niyo ako narinig na sinabi ko yung dating majority o minority ngayon? Pagka kayo ang majority, siguradong ma-impeach, siguradong guilty si Vice President Sara. Wala po. Kasi nirerespeto ko politika niyo. Pero once na mag-oath kayo, naniniwala ko, impartial na kayo. Mahirap maniwala. Mahirap sa mga statements nyo tungkol sa Vice President. Mahirap maniwala na kayo'y magiging impartial. Di ko nilalahat. Ilan lang po sa inyo. But I recognize it's the same for us. Nahihirapan kayo maniwala na yung ilan sa amin na malapit sa Vice President, ako personally, malapit ako sa dating Pangulo, hindi po ako malapit sa Vice President. Pero kung ako'y maniniwala na kayo'y pwedeng maging impartial, why can't you give us the benefit of the doubt that we can also be impartial? Even Senator Padilla, who's very close to the Vice President, na ang dami ng statement, sabi niya, kaya nga nagsasalita bago mag-oath, kasi once na mag-oath, susundin niya yun. Ako po'y Kristiyano, siya po'y Muslim. Pero pareho kaming naniniwala, brother, di ba? Na once nag-oath ka, kasalanan sa Diyos ang wag sundin yung oath. So, Madam President, it's a two-way street. What's the difference? The difference is the minority keeps speaking outside the session hall na hindi natin basta't masagot. Pause. Senator, Okay, so mo na yung mga kagalan ha. Iyahay og narratives. Ini kahuman mahigala magpa-interview to sa media mo ni mauna. Unya sa Manila pod paborito nilang interviewon ang kadtong naa sa minority. So muna mga higala nga malahi ang narrative so pasinginlan ang majority mo'y nakadaot. Muna si Senator Alan Peter Cayetano sulti sa siya. Wala man daot ang Senate under my leadership. Daan pa ni atong flood control. Nga ang mga tao nagtan-aw na unsa man si Ping Lacson PNP chief ni kaniadto mahigala suito nag-investigation pero karon mo likoy man mahigala iyang investigaran. Na kana may pananaw sa uban ha.
Pero muna, sa ato sa mahigala mo na makaingon nga, si Ping dapat iyang ipatawag to mga naa sa Malacanang. Balag iyang tabunan nga dili way labot sa BBM ani. Kaya man tong gi absoluto na daan niya gigamit lang nga ni BBM. Pero ngano mo ti patawag day? Sige luwasan lang sa BBM pero ngano man patawag? Nahadlok mahigala sila nga naa na sa doorstep sa Malacanang ang korupsyon. Klaro-klaro lang ba? Atong ipadayon mahigala karon totoo duman lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Atong balikan may galang speech ni Alan Peter Cayetano. Ay doon na ni mahigalay mga punto ni mga gibuhian nga mga statements sa mga kagalaan. Atong gibalikan kay mao man pasangil gud iyahay og narratives mahigala nga sila'y nakadaot, ang minority may nakadaot, ingon po minority, ang majority may nakadaot. So man mga puntong Alan ato paminawon og padayon dong names. In the session hall na lahat sila ay pwedeng tumayo. Number 2, outside the session hall, walang out of order. Dito po meron. I'll go to that later kasi meron naman po tayong rules at may way forward tayo. But the first thing po, yung binansagan po ang majority na ang dahilan daw po ay yung impeachment. We've proven that wrong. In fact, I'll ask for another caucus tomorrow to finalize matters regarding the impeachment because on Thursday, may final meeting naman yung secretariat, yung magiging clerk of court, and we want to get your inputs. Secondly po, Senator Bato, he's a member of this establishment. He is entitled to go here and to vote. Bakit naging issue na pumunta dito para bumoto lang? The leadership of the Senate determines the direction of the Senate. The Senate is the last line of defense when it comes to democratic issues or issues that affect our democracy. That's been the history of the Senate, pre-martial law and after martial law. Kaya nga yun ang hinala, bakit inabolish nung martial law? Because the independence of the Senate is very important. Yun po ang ginamit sa akin ni Senator Coco then Senator Tito Soto, who I respect. During Duterte's time, sabi nila, we have to have an independent Senate. Wag si Alan kasi masyadong malapit. Well, I'm the first one now of 4 SPs since 2022 na hindi ko makiklaim na malapit sa presidente. Have any one of you given us the benefit of the doubt that we will have an independent Senate? Hindi ko na narinig yun Panay sinong malapit sa Malacanang? O yan, walang gagawin niya kundi lalabanan ng Malacanang. Eto, ganyan. Yan ang usap-usapan. That's the not so secret. Why can't we bind together minority majority and be an independent Senate? Not to confront the executive, to collaborate, but also as checks and balances. Last point po before I go to pause. So mo ni mahigala kay history gud ng Senate mga sukid di paminaw. Ang history ng Senate makigalan kani adto pa mubarog siya. Kay do na mo kay principle of check and balances. Unsaon man pag himo o pagbarog sa Senate nga dili siya sunod-sunuran sa Malacanang kung ang Senate President nagduko-duko sa Malacanang mahigalan tila nga to sa Malacanang. Kaya ang Senate mahigalan at least doon na ba'y mubarog? At least doon na ba'y makabadlong? At least doon na ba mahigalay matanaw nga makacheck sa sitwasyon? Kaya kung parihan na lang tanan, musunod na lang tanan unsay sulti mahigala sa Malacanang, wa na gyud makababag mga sukid tigpaminaw. Wa na, mula na tagbalik na sa martial law years anang kalakihan. Straight to the point. Kung nandun ay 3 equal branches of government, co-equal, nga dili pwedeng andiron ang usa, dili pwedeng andiron ang usa. So, mubarog sila mahigala matag usa. Unsao man naron og ang Senate man kakigilaan sunod-sunuran sa Malacanang. Ang history anang Senate kaniadto pa, panahon pas martial law mahigalan tod kuan nga na-maintain ba ito indekin nga dili siya mosunod-sunod lang sa Malacanang. Mo na nakataas og rating sa Senate as compared sa House. Kaya ka na mga congressmen may galag kinsay naglingkod sa Malacanang, adto man na sila. But ang Senado dili. Mo bitaw na sa una panahon ni Marcos, doon ay mga senador nga nangapriso sad. Papriso na sila. Katong panahon ni Marcos Sr. Kinsa man to mga nangapriso. Sila si Chufisto Gingunan, Ninoy Aquino. Daghan to sila day. Suod sa prisuhan.
Nga naman, ilang gipakita nga dili may magpadaas inyong dikta. Basta na among kaugalingon diri, nga wala po'y magkabadlong ninyo din ha, kung bisag kung sa inyong buhaton, musunsunuran lang tanan. So muna ang punto mahigala ni Alan Peter Cayetano, ato paminaw og padayon dong. A way forward. Ba't ba nag-umpisa to at ba't ba nangyari yung May 13? Can you show the video kung anong ginawa sa ating empleyado? Madam President, can I have permission? This is a very short video. It's of public record. I just like, and I want to honor Senator Miggs kasi siya... Recognize. Okay, proceed. Sumpay ito dong, sumpay dong. Okay na to siya, padayon lang to siya. Padayon lang to dong, okay na to dong. Okay, sige gamay lang kayo. Naputol ang audio. Kaya nindot to siya nga portion na, kaya sa Senate man to itong pagkakuan. Nag-present ni Senator Alan Peter Cayetano mahigala. Okay, sige lang. Labo to sa ilang security sa Senate. Sige, padayon lang dong. Unsa man ang imong na-preserve diha. Sige, padayon lang. Unsa man ni siya. Lahi na po nga topic. Okay, sige kuno. Oh, go ahead. Okay, ito paminawan ang audio mga kaigalan. Kini nga portion sa mga kaigsunan, hatod sab kanato may gala sa G-Detox Plus Herbal Capsule, mga timailahan nga kadunay ka mga toksin sa imong lawas, maong dili ka regular nga makapagawas imong hugaw, dugay ka mahilisan o magbutod ang tiyan. Makasinati sa pag-insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan luta-lutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang may panglawas. Inumatag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, ato balikan mahigala si Senator Alan Peter Cayetano kay tulo ni ka mga topics ang iya mahigala nga gibutyag. Kadtong porsyon na labot na to sa security. Sa Senate mga higala nga co-equal branch of government pero giharas mahigala ang ilang Senate Sergeant at Arms, ang ila mahigala mga gwardiya dito sa Senate nga foul na mga higala gumikan kay co-equal branch maning Senate. No? Sige. Kuan pa din ha. I-check ko no. Kung basin og katusumpay ra to ato nga kuan dong, pwede ra to sa masumpay katutuang pamahayag mga higala ni Senator Alan Peter Cayetano. Okay. So, sige, so karong nga taon mga kaigalaan gamay lang kayo ato ning padayon kini maong sitwasyon mga sukid paminaw. Pag-explain niya na labot mga higala sa mga panghitabo didto sa Senado mga sukid paminaw. Okay, gamay lang kayo mga higala no. Kadtong posyon na dong okay to siya aton to ipadayon to dito dapita kay do na magutoy iyang gi-explain nga ngano nga nahitabo tong May 13 no. Unsa man to hitabo unsa may president adto kay nag-iyahay naman pud mahigala og himo og narratives nga sad-an mahigala ang NBI, sad-an mahigala ang Senate Sergeant at Arms nga na ba. Sige explain na ni Senator Alan Peter Cayetano mga sukid tigpaminaw kana nga punto ato nga balik-balikan karong nga taud-taud mahigala no. Gamay lang kay mga kaigalaan para nga atong masuta mga sukid tigpaminaw kini nga mga pamahayag. Sige gamay lang kayo ha. Kadto lang siya nga portion ni padayon lang to nga portion daykin. Tan-awa ko no diha sa atong kinini ang video mga higala. Okay. Sige gamay lang kay tuwa didto mahigala gi pakita to tong video inday. Gipakita tong video labot atong pag dakop mahigala sa Senate Sergeant at Arms. Nga mo ni ang hinungdan nga ni kanit mga higala ang panghitabo kay ang Senate nga co-equal branch of government, doon na sila ilang kaugalingong mga gwardya, pero ilang kaugalingong gwardya may galagi pangharas. Katong usa ka kauban nila sa Senate Sergeant at Arms, nga gigunitan mahigala dito sa mga alleged nga mga membro mahigala sa NBI. Straight to the point. Mo tong puntuha mga sukid paminaw no. So atong tagag pagtagad mga kagalaan, kini maong portion mga higala nga gihimo ni Senator Alan Peter Cayetano mga sukid paminaw. Pero sige lang ato lang to ipreparar unya lang names. Ako sang hangyoon kadali si Kwan Idol Boyki o si Idol Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.